So mo guys, labat jud sa uning magsige tagulin balhin. Jadam tinong ka nang balhin ko may asar ako nagumang bayang gibahin mo. Karon kay 150,000 subscribers naman ko sa YouTube. Dako ko pasalamat ninyong kanan sa inyong tabang na nga ni abot ko 150,000 iman. Lujo mas dire. Matag nako karon sa 5,000 pesos nga hadin ni itigum. Hi guys, madjong hapon na. Wa na maapasin taon og impaki guys kay arang ka gubot. Naglibog ko kay ang dadun to sa among balhinan kay ang plano gamar lagi among dadun dito kay para karon. O gamay ra mo to among gidados ni ay pag-arida rin. Diyan ka na lagi na ay ma-accumulate na pud nga mga gamit. Mo nang managan na pud. Tawa na pud nang ipanghatod ning uban. Kuan magud. Wa si pahinangdan ning uban kana mga ice creaman, mga microwaveable nga mabawnanan pero I think magamit kaya po na dito kay kanang muluto-luto pa sidlan-sidlan sa mga bahaw-bahaw isod sa ref. So, wa dyan na maging paki. Sunod na po hinay-hinay. Okay. Hinay ha? Hinay ha? Kay kuan man, di man good makasaog hakot ni kay amo ra bang sa kanang gamay may hakutan. Di unra ni. Kidalton kay ara magipasagdan na rin ya. Si hi sabi kay lami ra pagsingin ani. Hi! Ara gipasagdan sa naglakaw-lakaw karong mahaniti. Hi! Hi! Si hi dili. Hi! Kamuon sa mo barog gikan sa anang dani ba? Kamuon na sa mo barog. Hi! Kitang gilas din sa kamera oy. Hi! Yung hilabot og kamera oh. Hi. Hi. Ana ra ka kay naglugaw ni nanay. Naglugaw day ko guys ug panihapon ni Dalton. Lugaw na pud kay wala pud sa kakaon og lugaw. Pero siyempre hagi butangan og carrots para na apoy sagulain. Diha pud ni butangan og lakatan ini pakaon ni diyan. Ag mga carrots na military pagbukaw ning awas mo gani pagbukaw ganina. Kaya po mo guys, labat jud sa uning magsige tagulin balhin. Jadam tinong ka nang balhin ko may asar ako nagumang bayang gibahin mo. Naman, magyapon mo daga nagumang bayang gibahin mo. Pero wa pala man matrabaho kay ag contractor na may giuna pa. Ja, syempre sabot-sabot ra maguna, wa jud na ingod ka nang may kontrata nga gikuha, sabot-sabot ra na namo kay mga igagaw ra man lagi pud. Sabot-sabot ra na ja, syempre unahan man tong importante nga project. Sabot ra man pud mi. Kay syempre wa sa kada kwarta mo ra ba dyan ang giutang dyan kami pa ganin ang handyo nga ingana lagi so man maghuwat ra gud ta ginuuray ato ang pasibot kanog kanus ato mahuman yan kamot mo pud mi pero mamalagi na amlig tay pinagdadaanan nga di maajudas na aging tuig o nga nagbisit jud pimiron og kanang prioritize sa amo ang bahay so man ang mga bang salang pud mi ja madyo gani kay barato ra man pud ito sa among balinan. Bismil raman. Ikit may bata. Nawala ko na ninyo. Hindi siyang trabaho. Sa kanya ang unlan ng kilid kay narabay sininto. Kau, kidikit na kau. Kidikit na. Para mo dyan pasagdan diha. Kidikit na kau. Kay bisis nanay nagluto pas nanay ko nihapon ni mo. Alam na rin yung kananan. Kiri guys, agihatod ni Papa ang tanawon kay kapadas ni. Kay desa lagi ato mamilagi sa bayag ba? Kato mangita na mga kapadas atong reglite, tamis mo jud ka adto. Pagili na mo arang daghan og bunga. Daday dakhu. Matuning sa adyon rin nga pa. Ang mga rin pa og mahinog. Diya kay nahinog naman di ay. Kamera man tayo mo ipon. Diya dyan maghihatod ganina. Kaya ang puno po sa gihapit tagtos. Unahan mo nang. Gida na lamang po rin gida. Hindi man maabrig. Ikuan mong papa. Galito ito man. Basta mo alam na gani guys. But pasabot alas 5 na. Wow. Hinog na gudi ayo. Mani na red lady. Bago pa dyan sa gipo, kaya na, nag-usa-usa pagpunggay. Murag nahuhog man siguro ni, kaya nahuhog man. Nahuhog ni. Nanastak tayo, ondoy. Yan, nagpapalit kong lakatan, kaya itong inis sa panihapon ni Dalton. Palit mo tubig balik. Uy, hilaw mo, tay! Kailan na? Magkakaroon ko na? Masiaw. Ha? Sigurado ka, ha? Ha? Holiday na Chinese. Saan holiday, ha? Chinese. Ah, that's weird. Wala ba daghang unang tanaw sa hipusunon? Parang daghana ka adyung mga kalat-kalat pero ginagmay ra man nun ka nang ngabusgag-busgag naman ba? Pinanaharang i-arrange. Ja.
hinahinadyan pa ng undog hakot, di dyan kasahon. Ugma magdas undog gamay, dyan nga na ba, ginagagmay ra. Kaya, kuan man, iit ba dyan sakdanan. Isaot-saot pra kain dyan napod sa guest, kay nanam kon dyan mga guest naka-line up, i-guide ni Jabatus sa Alicia Panoramic Park. Na may lagyan tamo uban, kay na may bata, gamay pa mga Dalton. Siguro, mabot si Dalton og 5 years old, pwede na dandad to, kay bawal man daw isa kasa. Tok-tok agbat ang gamay, kay basig mawad ag oxygen. Nga naman ko may matod pa ni sa ila ko ng training. So 5 years old ko no pataasan na sa kanila. Tilawan ni si Za luto na ba? Pero magpabugnaw na ko. Is mo naglat dito. Ingkat to. Kani mo ni dyan paborito, lakatan. Hi guys, good morning everybody. Today is another beautiful day. Og karon naghimor ako og sampurado kay daghay bahaw gabi ija. Tugnaw man pud. Na lamang gisampurado bahaw. Nda nagluto po ko sa dalton nga pamahaw. While waiting, hinahinagtak. Tugnaw pa pud ilihok-lihok. Oh, di ba? Sampurado sa ta kay naibahaw daghan jawa na po ko kakag sampurado dugay na lami magud nila na parisag buwad. Oh. Tang karawi karon hot-hot pag magamay kay bahaw ra ba ni mura ra ni kinugong ug di karawon ug imo mong karawon mura jud mo hawot. Di ara ko stress cooker nagsampurado kay kapoy maghaling. Jaghang ilong magud guys, grabe mura gi siminto. Tukar na pag allergies. Jaghang imnan guys, mara ang imnan ug magtukar ng allergies. Yeah, mawa agahu ang kuan. Allergies di lorata din nga alerta kay mora man ni Zagi resita sang doktor para with this dalton gyapon mag breastfeed na kay exitirisin ko no. Di ko no sadya kanang 100% safe ba. Na ako no makuan sa bata mahigop. So ug kani ko no lorata din nga klase mong safe sa mga nagpasuso. So ano man ang gitay da. Process Ginoo umawa ba japod. Pero ako nagpalabig inom. Ana ra ko mainom. Hindi na dyan na makaya. Para hadas naging gabi. Gabiin, ito kaya po. Makaginawa pa man ko. Anar ko mo take. Ugang ilong mura na dyan siminto. Dali ra si dyan. Hindi ka tantad. Wala na. Abay na kang ginawaan. So anyway, mga kagahi, karon kay 150,000 subscribers naman to sa YouTube. Dako ko po salamat ninyong tanan sa inyong tabang na nga ni abot ko 150,000. Imagine, sa una, isa ra to kagatos, ikid-ikid na ko sa kalipay. Actually, aron lipada dyan nga 150,000 subs na ta, pero di lang ako makaikid karon makagahi kay baw na mo na tay mga kondisyon sa ato ang health nga murag kinahanglan natong pugnan pagkagaling kay mga bughat and dagatang mga lunhat ng mga kapiangan diha. Harang i-share ninyo nga kanang muhatag na ko karon sa ano pero naglagubudan. Ludo na mas dire. Muhatag na ko karon sa 5,000 pesos nga hadto ning gitigum para ang i-share inig mo 150,000 sabi na ang mahatag kay bawo naman jud mga wa mo po koy daghang kwarta di po ko dato mo na mga jud ko pasensya sa mga sig pangadug kwarta na kadaghan na nagmisis mga jud kuno sila kwarta na pasensya na mo di po ko dato kaning ang 5,000 nga ihatag karon hadjong gipili tong kanang kinsa dre ang tagaan nga kanang sa tawag na kanang karapat dapat pa kay mao ra malagi pay ang natigom kay bawo naman pud mo nga naapo koy mga pinagdadaanan sa life wa po koy daghang cash ultimo kami na po may panginahanglan nga wa pa naman nakabuot pero kani hadjong gigahin ni 5,000 agig pasalamat pud ba nga nakaabot og 150,000 subs. Although di mo na matagaan tagsa-tagsa kay grabe man jud ko ni daghan wa mo ko ingana nga kwarta aron jud gipili inja namo koy napili nga actually isa ra man dapat ang tagaan inja lamang duha nga laman sila. So karon aton tawagan ag kadtong ang napili kay wa pa man sila maingna nga sila mo ang napili so barihan silang i-surprise karong buntag alas 6 pa man sa buntag guys. Diya silang tawagan ug mutubag sila maila. Tunga na naman sila, tag 2.5 sila. Kay, dapat to sara man to ka-winner na luoy focus usa kay harang ibutang sa screen guys, agidahan ka nang yang Unja, syempre, arang kadaghan magadyo ni message no, pero wa man jud po sila musunod sa kananay mechanics, naman to mechanics nga kinahanglan na screenshot. Pila ra din sila kabuk maihapras tudlo ag kanang kuan ng tuman sa mechanic nga dapat na screenshot. So man is dang napili, ang iba tang agidjang message sa screen. Tingin sa hi ma'am for ako manghinaot nga ako mapili kay dakang tabang na para sang pamilya labi na nahe nga karon si kog tukar sa akong asma need ko makapalit sa kaugalingon ng nebulizer kay halos na anas pay
ang nebulizer sa among silingan. Kay halos kada adlaw man jud ko atakihan sa nga asma, magampo ko nga unta mapili ko nimo para makapalit ko maura nay makaalibyo na kay halos di na ko kalakaw sa hangat. Daghang salamat Ma'am Flor, God bless. Good luck ka natong tanan hinaat nga mapili ang angay mapili sa labihang nanginahanglan niini, more power mga kagahi. Ja mura man kog na karilit ba kay kami pamilya mga hubakon ming tanan jarang paita ka jud nebulizer. Ja madjud ganito gigrasgrasyahan mi nakapalit mig nebulizer nakarilit ko ni jang manghuam og nebulizer ja kana mag abot na jud imong ginhawa ay mong abaga og imong danggan. Magyan agad ka kay wa palagi ka pa aso kay wa may nebulizer mo nang nakakuan ko ni ja. Kaning 2.5 kay ba ko makapalit na nebulizer kay agamong napalit nga nebulizer kanti dadto ko sa kalibo so makapalit na jag nebulizer makapalit na pud jag nebule. So congratulations Miss Maribel Kambangay ligtas ikaw nakadaog sa 2.5 anja hasan tawagan karon kay na may number ang tawagan siya. Ato na po ta sa ikaduha nato nga winner. Ang ikaduha nato nga winner guys. Mao po ni gidjahang comment hapang ipakita ni Juda sa screen. Si Ana Libres Balispe ngayon dyan. Hi Ate Flormy, dapat ako makadaog kay usa ko sa imong matagaan di lalim. Di laman hay asa ahang ipalit og bugas para sa ahang papa ug manghud nga nabilin sa balay kay ako nag-eskwela, nag-working student ug igahin para sa pag-aduan tupod sa eskwelahan. I hope usa ko sa mapilian. Bisag wa ko ni pili proud kagahi. Kaning bataa kaila ko na ning bataa. Mao nang pagkakita na sang comment every time mo gud magkuan ko active jud ni si nga follower mo share mo like mo react nja si Janing follow pud sa mechanics. Ag kani mo gud sila guys, wa ni inahan si Jakay, namatay na gid ang inahan. Bago pa pud luoy ka jud bata pud ja nag-working ra ni si Jakay, di ba ja lalimuwad dag inahan ja. Napid jang ama masakit na. Ja lisod jud sila, ja nagsalig ra pud jang mga igsuon ba. Ja syempre nanapoy mga pamilya. Mo na ja nag-working mo nang mo kuan ko ning bata, mo salute ko ning bata, proud ko ning bata kay ning kamot jud si nga maka-eskwela. Ja murag hapit na maganin ja mo graduate ja tungod ra jang pagpaningkamot ba. Uldo na pa mga support na jang maigsuon, di man pud jang maigsuon gud mga naan lisod pong labaw mo nang proud ko ning bata nga bisan og kanang wa na jang inahan. Naning kamot ja maka-eskwela mo nang si Jamo ang napili nga makadawat sa another 2,500 pesos para ipalit ni jag bugas. Jag sobra ko no ijang gamit-gamiton ipiliti sa eskwelahan kay luoy pagkaadyo gid sa ginikanan gud kay ay jang ama na lamin na bil masakiton pud.